lang. Mm. Nan ko ihangyo nimo ba okay ra? Oh. Kaning pwede ko mangayo anang marang lang kay gutom man jud ko. Oh, pwede raya. Pwede ra? Oh. Nya wala na kay ibaligya. Okay raman ya, gutom mo pug ka. Kanana lang na iya para masudlan nimong tiyan. Lang, Oh. am kagikan. Nanguha og durian og ay kaning marang og rabana. Nanguhag marang og rabana. Oh. Unsa man nimo? Eh, palit tabang nako sa akong lulay palit og bugas. Itabang nimo sa imong lula ipalit og bugas. Oh. Aman day imong mama ug papa. Nabuwag sila to si mama kay to nag Manila, si papa kay to tanda trabaho. Ato ang tandag imong papa nagtrabaho. Oh. Imong mama To Manila. nagkontak pa mo sa imong mama. Oh. Pinadadaan pa kag kwarta. Tagpila mo ipadala sa imong mama? Nag 100. Tag 100 Oh. ang buwan or ang unsa man? Tag 100 ang buwan. Domingo. Aw taga Domingo padadaan kag 100. Oh, sama duha sa akong manghod. Aw imong papa? Padala pod. Amo pa. Mm. Pila mo pinadala sa imong papa? Usay kay 500. Ang simana. Oh. Aw maayo noon. Nya karon ni tabang ka sa imong lula. Oh, papalit og bugas. Ang palit og bugas. Nag-eskwela pa ka? Oh, Unsa na may grade nimo? with 7. Grade 7. Oh. Paraplin sabi. Kaning lang. Mm. Nan ko ihangyo nimo ba okay ra? Oh. Kaning pwede ko mangayo anang marang lang kay gutom man jud ko. Oh, pwede raya. Pwede ra? Oh. Nya wala na kay ibaligya. Okay raman ya, gutom mo pug ka. O gigutom lang ko lang gaina ra ko nagbaktas-baktas gyud. Asa man di kagikan ya? Dito pa sa bukid, baktas-baktas ra. Nagigutom man ko lang, ay, wa man ko'y mapalitan. Sige ay raya, kuana lang ning isa. Kuhaan ko lang ng isa. Oh. Okay ra sa imo? Oh. Kani, Oh. sure ba? Malagi. Malugi ka? Dili nan. Nagpila mo puning marang imong baligya? Ang isa ani, Ano lang na kanang 15. 15 na imong baligya ani. Mm. Nya pangayoon ako, lugi na kag 15. Mm. Ha? Okay ra sa imong malugi ka? Okay ra. Ha? Nya ako na lang ni ha, kaya akong kanon. Oh. Salamat kayo nilang ha. Okay ra kaya. Kanana lang na iya para masudlan nimong tiyan. Salamat kayo lang ha lang. Oh. Kinsa may imong gisak-an karon? Akong lula. Imong lula, pila na may edad sa imong lula? Mga nana sa mga kuan 50 kapin. 50 ka pin. Oh. Nya imong lolo napa kay lolo? Oh. Aw, kay bali imong lulag lolo mo'y nag-alaga sa imong karon. Oh. Pero maayo kapag padako sa imong lolo ba kay kabalo ka mohatag sa tawo nga gigutom. Nana man gyud na iya basta na ay gigutom ako mang tagaan. Tagaan nimo basta nagigutom. Oh. Bitaw lang sa imong kamaayo lang na ko'y hatag sa imong ha. Unsa man na iya? O lang oh. Ayaw na iya. Ha? Ayaw na. Ngano man? Di mo ko mahinanglan og kwarta ya. Marang raman akong gihatag. Ha? Marang na imong gihatag? Oh. Di ka manginang kwarta kay marang na imong gihatag. Oh. Sa imong kamaayo dawata na lang ni ako ning ihatag sa imo kay imo mong gitagaag marang. Oh, dawata oh. Salamat ya. Oh. Kana ipalit na nimo bugas ha. Oh. Oh, kana ipalit mo sudan oh. Salamat ya. Oh, kunya ang kaning marang lang ako lang ning ibalik sa imo ha. Mm. Nga imo lang na ibaligya ha. Mm. Salamat kayo ya. Payo ko nagdahom yan. Tagaan ko nimo kwarta. Wala ka nagdahom nga tagaan kag kwarta. Oh. Sige ra. Pasalamat na gas Ginoo kanunay ha. Magtarong kag eskwela unsay grade nimo? Grade 7. Grade 7. Magtarong kag eskwela para makatabang ka sa imong lula ha. Oh. Nya karon mao ra to.